Diri ang rate yun diri tagpila gyud diri. 199. 199. It all you can na. It all you can. Utom sa musakit ang tangkugo. Oh, hangtod sa dito gyud mo iko. Grabe, no? Hello people, we're home. Hi Rayburn, Rusty. Hi Ella. Hi. Yeah, we're vlogging. Hi Rayburn. And magsugba tayo may isda tapos wala naman day isda. So liempo lang sa udot sa manok. And of course, Mommy. Hi, Mommy. It's our actually civil wedding anniversary. Civil wedding. Civil. Kiss. Alright, medyo dagan na kay ko yung mga video nga natanggong actually. Dagan kay ko gipang laagan. And ang usa ka video nga akong ipakita next is katong niadto mi sa usa ka eat all you can nga lechon. Your favorite? Lechon! Lechon, eat all you can. Yeah, tanawan ning video. Boom! People, and of course tungod kaya akong mga anak kili ko mga lechon nami kiri diri sa House of Native Lechon, and of course with my kiddos na puros nagipanggutom is nabiro na kayo, ha? Mas nabiro na kayo naman. Get your plate and let's experience this eat all you can lechon, baby. Kaya kung mga anak hilig yung mga lechon, guba na ba itong diet, ani? Alright? Ako, mama. Ako, mama. Lechon, baby. Kung sakali ng word nga diet, wala ko kailangan ng word nga diet. It's eat all you can, baby. If you love lechon, it's eat all you can, people. Hi, Ella. Yes. How are you, kiddos? How are you, huh? That's it. Amitado. Dami ang lechon. How yan? Dami. Oh, yun. Yummy! Ha? Yummy! Nindot na imong kamera kay mga kagwapo ba? Ug sa Bitaw. Murag bata. Gamay-gamay. Diri ang rate yun diri tagpila gyud diri. 199. 199. It all you can na. It all you can. Utom sa musakit ang tangkugo. Oh, hangtod sa dito gyud mo iko. Grabe, no? Ang taga-tagang tipan nyo ro. Asa man? Ayaw sa dagan ng rice una. Oh, mo na tip. Ako tip siya mo. Ayaw sa inom mong tubig dagan. Sa pagkatinod, siguro may daghan lang sa balay ang rice. Nakaon naman ko. Dagan-dagan sa ko. Para ba mahubas ito balik. Pwede.
House of Native Lechon. Promise, walay binuang. Sulit kay 199 kung papura og lechon. Mahal ang per kilo sa lechon. Tag pila, di binuang, may binuang. Pila ang per kilo? 480 ang kilo. O, sige. Diri ka, Native na. native. Lahi ang native. Dagang kita istorya, wey. Kasi nakauna dito. Marami naman. In fairness sa ilang mga design diri, gwapo. Oh, kani siya, kuha ni siya mga kawayan. Kawayan, tapos ilang tapos. So, nindot ang design, ito ang wall. Ayan, di ba? Ingani ka ang dingding sa kanang banyo ba? Banyero, gwapo siya inganing dingding sa mga banyo ba? Parang bawal. Pero nice idea, ha? Gwapo. Tapos ang ilang alkuba banig. Oh, di ba? So bugnaw kay siya. Tabanig yun, no? Oh, nice. The interior, the design. Logo sa mga staff. Hi. Hi, hi. Hi, hi. Hi. Yan yung mga staff. Okay, nara lang ko. That's it. 199 pesos. Hantod sa musakit imong tangkugo. Prenahimo din silang CDO's Tastiest Lechon 2016. Moni same year award kung asa nakadaog ko as event host of the year. High school, even college, never ko nahimong host bisan sa Christmas party. But now, I am a multi-awarded host of the year. So sila ang CDO's Tastiest Lechon 2016, event host of the year 2016. Hambugiro lang, no? So timing kayo, pwede ko yung model ani kay baboy man sad ko, no? Baboy nga na-dimple. House of Native Lechon. Ang mga staff diri, yan. Hi, smile. Mga staff, yo bro. Hey bro. Sir. Alright. Nice ang area. Nice ang food, barato, in fairness. So, actually, located lang din sila sa Buena Oro. Sa exact address ani? Buena Oro Road. Buena Oro Road, Upper Makasani. At yung dalira, dapin na sa dalan. Nato istorya ni mo off the record dapat. Off the record, okay, kadyo lang. Nasa Mr. Off the Record, paloko sa lang. Salad. It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너의 뒤에 서 있을게. Abot ra gyud sa akong papa. So ina akong papa siwa na kita ng buhok. Birthday na ra ba ni? Oh yeah, that's it. Medyo guba akong diet ato nga time. Imagine ninyo sulit kayo 199 eat all you can na siya. Lechon. Di ba kung mag-birthday ka, na medyo gusto ka magpa-lechon, dito na lang ka. Kaya mahal ba yan per kilo sa lechon karon? Nadia located. Ako yung i-link ubos ang link ato. House of Native Lechon diya sa may Buena Oro. Alright? That's it guys. Tulog na ang tanan. Ako na yung nabilin. Dagan pa ko yung mga videos. Munang kailangan ko mag-iwasan pa na kong edit tanan. Please, katong nagtanaw, kung nagtanaw mo sa Facebook, paki-like aning Facebook page, paki-share aning video. Kung nagtanaw mo sa YouTube, don't forget na mag-subscribe. Tapos ay kalimti ang i-on ang kanang bell bitaw diha para makabalo mo kung ano po ko yung mga latest na upload. Alright? Hindi pa kaya po ng baboy nga na-dimple. Magpamawa special po ko ugma. Alas 10 na. Tulog na ako. Bye!